Napagawas na ang bagong MGCQ guidelines sa Davao City. Lakip na dinhi ang pagbakwi sa food and medicine pass o curfew. Ingon man ang pagtugot sa face-to-face exams sa higher education in educational institutions. Ani report ni Regina Lanuza. Gipagula na sa lokal na kagamhanan sa Davao City ang Executive Order No. 47, Series of 2020 o ang bagong guidelines sa pagpailom sa syudad sa Modified General Community Quarantine hangtod August 15. Lakip sa mga kabaguhan sa maong EO ang pagtugot sa pagpahigay ng face-to-face examinations alang sa mga Higher Educational Institution o HEI. Apan dili gihapon ginatugutan ang face-to-face classes. Kinahanglan nga magpatuman og blended learning system hangtod December 31, 2020. All private and public educational institutions from kindergarten to postgraduate studies should prepare to implement a blended learning system until December 31, 2020 and for a possible extension until April 30, 2020. Gilift na sabang food and medicine pass kung FM pass o curfew. Samtang ang mga simba pwede nang himuon sa adlang Domingo. Subay ni ini, nagpasidaan si Mayor Sara Duterte sa importansya sa pagpatuman sa health protocols. Ang importante natutukan karon is ang face mask, ang of course ang face shield, gidungag na na no, sa public transportation, and ang distancing. And of course, ang hand washing. Samtang, alang sab sa mga land travelers, lauman ang hugot ng health screening sa Task Force Davao checkpoints. Samtang gawa sa pagmintenar sa physical distancing sa mga private vehicle, kinahanglan na sab karon nga ablihan ang bintana sa mga sakinan aron makasulod ug makagawas ang hangin. All vehicles, iablihan daw gamay, ingon sa doctor, ablihan halfway ang inyong bintana, pwede na siguro ang sa likod, just enough na musulod ang hangin and mo-circulate ang hangin. Ang maong mga guidelines posible sab nga madungagan pa kung duna sa mga patakarang i-implementa ang IATF. Padayon sab ang pahinumdum sa mayor nga anaa gihapon sa community quarantine ang nasod. Busa mas maayong magpondo sa balay kung walay importanteng lakaw. Regine Lanuza para sa Bayan.